Kaisa, murag si Bebe man niyo. Be, kadali lang, be. Oy, unsa man nanapod lagi ka diri? Nasuko ka sa kuha? Wala oy, na-shock lang ko kay ningon man ka nga single ka nya naman di ka napabuntisan duha pa jud ka buok. Unsay buntis? Dili ako'y nakapabuntis. Ato gipaangkon ra ko nila ato nga ako'y aman sila ang gibuntis. Pero ang tinuod na dili ako'y aman sa ato ilang gibuntis. Ayun ako ilara oy, butbuton kay kang dako, adarit kay ka. Unsay adarit? Dili manggod ko adarit ko. Dili ko muduol sa imuha ug ako'y amahan ato ilang gibuntis. Mao gani ni duol ko sa imuha no kay nakagusto ko sa imuha. Ug dili ikaw ang amahan atong ilang gibuntis, nganong nagukod-gukod man to sila sa imuha, duha pa jud daw. Alang nga dili magukod-gukod sila sa kuha kay akong alho ra man ang ilahang gipas kay dako-dako alho. Nganong nakaingon man sila nga dako kag alho pasabot? Nakatilo na day sila sa imong alho. Alangan unsa man di akong buhaton nga sila ra man sige gukod-gukod sa kuha. Unsa man di akong buhaton, di ako ang gihandusan sila sa kuwang alho pero kana silang duha buntis na sila daan. Mao na nakaingon sila nga dako-dako alho. Sure ka Cardo nga dili ikaw ang amahan sa ilang gibuntis. Sure, lagi dili lagi ako'y amahan sa ilang gibuntis ug ako pa'y amahan sa ilang gibuntis. Dili na ko magbalik-balik diri sa imuha. Ulbaan nimo Cardong, oy, duha jud sila ka buok imong gihandusan sa imong alho. Oo, duha sila akong gihandusan sa kuwang alho pero ug gusto ka magpahandos, ikatulong single mom jud ka mahandusan sa kuwang alho. Chicks boy jud kay ka Cardong ba? Unsay chicks boy oy na unsa man taon ka bi oy? Sultihan di ka pasabton di ka ha ug unsay bot pasabot sa chicks boy? Ang chicks boy gani, naa na kay asawa. Pero nimbagdok gihapon ka sa lain lusong. Mo na chicks boy. Para sa ani sa kuha. Single ko. Wala ko'y asawa. Wala ko'y gibuntisan. Bot pasabot ana. Dili ko chicks boy. Ang ako mutilaw-tilaw ra ko sa mga dili mo seryoso sa kuha. Pero og seryosohon gani ko. Aw. Mao gyud na ang ako ang pangasawon pero og dili ko seryosohon. Aw igor na ko sila handusan-dusan sa kong alho. Pero ikaw bi og sugton lang ko nimo. Di jud ka magmahay sa kuha kay seryosohon ko nimo, seryosohon pud ka. So dili na matawag nga chicks boy og magseryosohan ay tanduha. Ana day na, ug dili ka seryosohon sa mga babae, handusan-dusan ra nimo sa imong alho. Aw naara gud na sa imuha og seryosohon ko nimo o dili. Og seryosohon manggaling ko nimo be. Aw, ikaw perminti handusan-dusan sa kong alho. Sure ka, dako pud kaha nang imong alho. Aw tama-tama ra man ni kadaka sa kong alho. Mga inani ra man taon kadaka akong alho be oh. Dako oy. Sure ka, basig mura ra nagtandan ka dak Ay murag na kaminos ay. Unsa man, gusto ka makakita karon? Ha? Magpakita jud ka sa imong alho. Aw, magpakita jud ko sa kong alho kay murag nakaminos mangug ka kay niingon pagkagaina nga. Murag rektundan kada ka akong alho. Ati kragani to maninood mandayong ka. Bitaw ya, nganong hilig man kay kag single mom nga na may daghang dalaga diha? Aw, nalagi daghang dalaga pero gusto jud og single mom. Ha? Nganong hilig man kag single mom ya? Unsa din naasa mo nga wala sa dalaga? Ang single mom mong good howd mangug kay na mo dalagan dos-andos lahi ra gid sa dalaga. Sure kaya na nabaya ko'y anak basig magmahay ka. Ngano magmahay man in taon ko sa imuha. Ay mao gani balik-balik ko sa imuha no kay dako kay ko gusto sa imuha ug unsa kadaka nga kung gusto sa imuha bi. Ing ana pud kadaka nga ako ang alho. Sus na pud ka nang imong alho sig pangambog ana oy. Wala man ko nagpahambog sa kawang alho. Gipakita ra nako sa imuha ug unsa nga akong gibati nimo. Gibati. Sure kaha ka basig nadala ra ka nang imong uwag diha. Aw normal ra nang uwag kay part naman gud na sa gugma mura magagwala ka kaagi ana oy. Ay kadali lang ya mangutana ko sa imong ha. Pila na day kabuk babae na bagdukan sa imong alho? Aw gamay ra man noon nabagdukan sa kuwang alho, unsi ra man kabuok pero ug mosugot ka, aw ikadusi gyud ka mabagdukan sa kong alho. Ha? Daghanan na pug naagyan sa imong alho oy. Unya diri na pud ka sa kuha mo bagdok. Kagamay ra ana ako ang nabagdukan da ikaw di ay pila na di ka alho nga nibagdok sa imong lusong. Ha? Mangutana ka pila na kaalhong ni bagdok sa kuha? 5 ra. Ha? 5 ra di ay? Sugtan na lang ko para ikauno mga akong alho. Ha? Makalahutay di ka sa kuha. Aw, ako imong patubagon basig dili ko nimo makaya. Pila man di makaya nimo? 8, kaya nimo. Kagamay sa 8. Bisag isa ka dosina pa. Kaya kay nako na mahatag sa imo ha. Ha? Ayaw po lang isa ka dosina. Di naman na makaya. Pero tinahapdusa. Dili lagi na muhapdos. Ako ra man ang hinahinayon og bayo hantod sa moabot og isa ka dosina. Grabe sa na imong alho oy. Di naman kaya. Mudagan na lang ko. Asa magkaig dagan wala pa ganit ka nahandusan. Dili ko nimo oy. Iulol na lang na imong gibat.